Maruya? Ano nabuha matawag maruya nga daghan saging sa ato? Ang pako na daghan sa ato. Tilod bitaw na maruya. Saging ano, pinirito. Aw, Oo ba na itong hiniling kanina ba? Eh, tama din. Vlog mo kayo dagan kahit gusto ano. Ganyan. Ang mga high blood o allergy hindi siya pwede ano. Silingling mukha na ni Mor manglabhag, manghubag. High blood na kuha kong kwarta. Tinod lagi na ninang. Pabilib ko nimo sa crab. Murag ako to magkalingas ako di ko kakaon. Lami man ang crab. Lamin na to eh. Gawin ko. Ikaw na niya. Nakisa may nagluto ato nga doon mo tilaw. Siya. Wala ni May ato eh. Dito lang mo ako ah. Kanya ko manok ko. Ikaw lang manok na eh. Pikin. Mama Ede, sorry ha. Karon ra ko naghukad. Karon ra ko naghukad first plate. Pagkaon gani mo mga ipulitan diri di mo seafoods kay mo kanimo magaling dilikan. Pero kaning share ka tag 50 mo kilo ni. Oh gani. 120. Mahal na? Na, inuha pa 5. Oh kanay mo hanay bansi. Porque mo nakaon ko 50 pesos ra. Namaloms, first plate po. Walay labot nang nasa kilid, iyahan na. Ang jojo man na. Taga Jojo dahil na. Uy, mami. First plate po. Yes po. Oh. 25 pesos ra iyahan. Bawi out jud Gani, yung kay Yang jojo kay Gis. gani lepos na ulit. O kan talaga yan kan. Ano bitaw diya sa kanang tami, yummy tami, napon sila dira. Kami sa mga bata kabalo ko sa ikaw, watermelon, lettuce, kung kabalo pa lang ko sa balay na lang tanang ako na anak. Way mga ayo mga bata. Pero Jollibee, ay. Gani. Jollibee mo tayo sa ganihan niya. Kay birthday man niya, libre man siya. Jollibee kasi anak. Hindi pa ba kayo ba niya? Di pa gani kay Ulog sa. Ice cream daw, Jo. Gani. Uy, kung kaya mo sa mga bata. Di on dagan ko kini kaya. No. Kana lagi mo ha. Oy, bakaya ba kana din. Agamay na lang anak. Gusto na. Napayman eh. Manapi go something. Dapat siya 2 hours. Kaya pa na. Opo na. Kailan tayo muli ko to? Kami kayo ng fried rice eh. As in.
Relax lang yan, mga oras. Jojo, you want ice cream? Kaya ito ka. Sudlan. Bowl. Kaya dito. Dahil ko dito ice cream. Ano ka? Kung padala siya, dyan siya tarawin ng ice cream. O og mukaon, magkakaon og moadto sa inyong balay og tingon hatod-hatod. Adi oy bahala mamas mo. Di mo na nakuha. Hindi niya mabuday niya nga. Hindi ko na itagka ko. Pero sa ikaw, naman na isang oras. Among duwa ng tampa. Oy, among duwa ng tampa ano ka problema ka ba? Patabangon daw ka? Sinangyo, ano yan? Anak mga anak mo, bilan mo ba makakawin sobra ni mo kita? Ang kita di ba okay? Sila dili ti ko ita matigulot anak na matingon ni auntie. Kuan nga patabangon. No. Ano ba siya ba? Wala na po yung pangayon ka tiniling. No. Di na nimo mapesag sobra na ko asa. Dili ko ko sobra. Bilin. Uy, patabang na sa tinining. Patabang na sa tinining ba? Kaya na nining ko yun. Napay sa kauras. Ay, gulay ka muna. Ako ako. Ako na. Ako ako sa ako manik. Bakit ba kamu ba? Napa? Palitaw, palitaw. Nay palitaw. Ang kapit. Hulma ko na yung bago. Nak, ito na. Ice cream. Jo. Butang sa sabag. Ayun sa ice cream. So, ayun Saan ka na, mami? Butang sa Dati ko, Jo. Ay, bag, Jo. Ice cream. Jo. Ayaw ko kapila. Ipa, Jo. Pagbalik ba? Ikaw, butang ba? Ang dirty na. Sige lang. Pagdalit mo. Ang dirty ako shorts. Buat yung balaan. Dirty. Naman ko juice na. Upang ko na tiniling ang bag niya. Kailan mo na ko ano yung ituloy ka ni ko. Pwede rin dalo. Pwede rin dalo dito. Di ba wala man tayo bayad o kaya pita. Pag tinig mo, nabayad mo. Maganda ko. Manghugas na ka si Jen. Ha? Wala ka mo rin. Pizza. Maghugas ka po dito ka. Ano mo ba isa mo? Sala. May balik ka na, day balik. Tuha ah. Ako lagi. Mangukay pa dito ba? Gani, meron po dito, mahilisan pa ta. Dapat po din magbayad. Kumano pa kayo? Abot gani po ni sir. Tagaw din ito. Nay, ice cream. Ako na yun. Iwan na taste. Ayun, sige, pabinata ba? Ako akong paprinahan, no? Jo, Jo. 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 Mami. Sulit sa bag, Jo. Jo. Dapat siguro kung sa tinilig. Wala siguro.
Kino? Brad, lagi mo ka-happy. Muna. Dila na lang sa inyo. Tanggalon na na. Kalipan mo din bata. Yan ba yun? Chinilas. Ma'am, balik ko check kaning bata o niya, ma'am ha. Gusto di ay. Mama na ko. Katong shrimp ang manok daw. Dahil mong bulsa daw. Nasa iyang bag, ma'am. Ikaw man daw padalo na oh. Nagsunod na sila tuig may. 3 years gap, anak nila, Ting. Pila edad itong magulang. Pag 13 na, Kini siya. 11, Lan? ay 10 din. Kalimot man ko eh. Mag-grade 6 pa. Na kuan siya mo rin na behind siya isa ka tuig kay pag abot na mo diri kay human naman sila closing dito sa US. Amo pa may pagsugod diri. Sayang kaayo. Makanina. Anta. Sayang ang kay 3 years biya na 3 years old pa kay eskwela na biya na ko siya sa US. Bago mining biyahe diri gipahuman pa na ko dito gipa-graduate pag abot diri mao pa may pagsugod. Anak na ano ba? Minggo na dyan. Oh, kahit pang edad. Inasagawa pa ba? Ganyan pa. Teka kasi pabalik ko doon. Advance ko ulit. Uy, ha? Kita na, hindi pabalik ko. Kumuha ko sa likod. Sila na ito. Ano sila sa balik ko? Hindi nga pa. Baba kung ka, mag-rate na ba yun ako kung wala? 5%. Anong kamay niya ng babae na yung Sana naman na Nabi sila sa CCTV katong mag-itsa-itsa kung pa sa manok ganina makabayan sa ako. Nasaan na itong manok? Pero CCTV oh. Nasaan ang manok? Simula na. Janelle, katong giitsa niya nga pa sa manok ko niya. Ayaw jud masita siya sa tagiya. Ayaw tabang ako iyang mama ha. Tingnan mo ni iyang mama. Hindi ba po? Ano? Kung Kaya nanam kami kontento. Hinan ako nga, paingon tong tagiya, mo ni iyang mama. Nagikuha niya yung manok. Ayun, mama. Birthday biya ni mo. Ano kayo? Gusto may manok. Ganugin na lang po. Pagtaon na, pagkuman, balik na po. Ano na, good? Marami, natansin na siya. Taon siya rin. Inay, pwede ako agami ko. Kansi man na kansi, tama ko na kansi. Lugi, kasi kami na kalayo. Lugi rin o. Ahapit na mahurot ni hininig ba? Wala pa kayo 2 hours day, kaya pa kayo. Saan na oras? 1 hour na lang ha. Tama, ginawa ko pa niyo to. Tama, wala akong pag-ikaw. Wala kayo problema anak. Tama mo na yan tumalala amo ang Yun sa manini mo, Junel. Ayaw, budawayan. Junel. Mangay. Lami-lami niyang kawan. Naon niya ako an... Kinigit si mama, good ba? Ikaw, mami, ha? Kan sige pong kana may ikaw na na letos raman. Nga ka ni, dinala ni Balansyon. Jo! Wala, Joy. Bumigyan na kantong mama, Jo. Mami. Ayaw, bumigyan na naman. Pareha yan sila kulot. Jo, ayaw ka bala ko niya. Tinawa ko niya, Jo. Ugaran pa din ako ng pali ron. Jo, unsa imo, Jo? Tabangin mong mama ba? Diyan. Joke raman. Palangga biya ka kain ako ha.
Uwila na. Tama niya nakabalik 750 ka. Jadi ulo ni Hindi niya kakatik. Ang nakarin One five man iya ano. Iyang budget kaya di siya man tubos anang duwa. 1.5 man ang budget. Ganit. Wa pa ni kabot 1.5 oy. Wala ko yung diet. Wala niya na. Ay, sa gamay na. Nasa na nga labas to. Buka na ba niya mo ang si Winnie na po. Brownies. Nanay, dili na siya magpa-kiss, nanay. Dali na, Jude. Wala na naman ang kap. Kap. Wala na bis na pasto. Wala daw. Ada di. Bihim. Oh, diba? Napulis, kuwanto naman yan. Para magsuka-suka na ko, anak mo. Tama lang doon ka plato. Mama ka pag lang palisin nung ako pinapawag ka bayaran mo. Iyo kasi ako rin, tamuras man din si AC. Sige, kung kapag ito naman din namin. Oo, kailan? Ano naman lang? Para ingon di ka o na. Yan ayan. Ay ka na naman lang. CCTV ka pa. Una. Ayaw. Ikaw si Damo. Awa, nakita ka sa TV kanina. Uy, Awa o. Dali pa manip. Ano naman dahil ito ang lalo mo. Apa man si Iro? Kagiro may iro ng kaon. Nakakit na iro. Ate, Ate Virgie. Pwede ko mamaliw. Kaya doon siya, Ate, o. Thank you, Ben. kasi malit-ulipan mo sa invite ko. Hindi mo kansi. Kasi nalay, yung nani masaya. Pinaris na ni Puto. Kung naman ito ba ito? Dan Brazil. Dami ama. Puding. Diabeteson juga anak. Ma. Doon na ay palitaw, Jo. Palitaw. Ikaw, isa. Ay, mo ka ang kalita na masok. Kuha ka mo manila. Dahil ganito. Isa na balibutan. Mani, tagulan ninyo kuya. Lamig kayo. Mani? Tagulan kuya. Lamig kayo. Ako naman ang buwan, sa kong ko lang. Dito ka manit, dito ka tubig. So may lisan.